Ako si Odessa May S. Puso. Ako si Cristina Ilomba, 44, Purok 5, Tambo. Si Helen M. Paduilan, ako yo sa Purok 5 Tambo. Karin Sadi, Purok 5E Tambo, 41 years old. Ako si Yoli Salud, ako taga Zone 3, Santo Rosario, 43 ang edad. Ako si Annalyn Villarosa, Napuyo Tambo, Purok 5. Si Onessa S. Pusod, Kindergarten. Name is Caitlin Bell, Sally, Salud, Kinder. Ako si Jivan Bellaro sa 1. Carl Jacob Estrias, grade 2. Ako si Julius Idomba. Ako si Elizabeth Remigio, 54 years old. Mayong iligan kinatong tanan. Ako si Ayan Xavier Nalayag Kasi, ang GPTA President sa Tambo Central School. Ako kasi Kagawad Kadalin, Purok 9, Riverside Bayog, Chairman of Education and Women in Barangay Hinaplanon. Nalipay kami as a ginikanan nga naapod mi nga dawat, pareha ng vegetables, especially sa milk, kaya makahatag kayon sa mga bata. Ako kay kong kalipay nga usa sa akong anak nga kwalipikado ani nga feeding o since nga pandemic karon dako kayo ni siya ikatabang usa sa dako kay nga nakatabang ang gulay sa mga bata kay aron madungangan pa ang ilang sustansya sa lawas o apil ang gatas aron makusgan ang bata. Pasalamat ko sa taga-DepEd nga naay programa nila makatabang sa mga estudyante diri sa Tambo, kadugang sa paghingsig sa ilang panglawas. Makatabang kayo sa nutrition sa among mga bata, makakaon sila nga sakto sa balanced diet. Para sa ako, dako kayo tabang ang feeding program sa kada pamilya. Sabi na diri sa Iligan City, kay daghan kayo tag-pamilya diri, daghan kayo mga kabataan, nga kabalot na kulang yun sila kung nutrisyon. Daghan po kayo kakulangon, sabi na sa ilang inaw-daw-addaw nga pagkaon, kabalumanta na natay gugro, ang glow nga food pyramid na ginasubay. Apan sa kalisod, makita nato nga liligid siya ma-achieve sa mga bata, sa ilang energy, para sa ilang pangadaw-addaw nga buluhaton. Muna dako kayo tabang ang feeding program sa bata sa mga school. Labi na gyud karon sa pandemya kay daghan na wala trabaho, daghan nawadan og mga racket, munang nagkulang gyud sila. Ipalit nila ang pagkaon nga unta in snack na lang or additional nga gatas sa ilang mga anak or itlog nga makahataw daghang sustansya. Apan tama na gyud sa panudan og bugas ang ilang mahatag. Ang ako ikasulti sa staff ug sa coordinator kay maayo kay sila mo manage. Kung dili na mo ma-claim, ila pud mong i-cater masking malate mi og claim, tawagan mi nila. O manigurado gyud sila nga among madawat ang amuang mga prutas ug gatas. Salamat kaayo. Pilahan, salamat kaayo kay gigahinan ninyo og budget para sa mga bata namo. Sa DepEd po, salamat kayo nga naamo kayo na suporta gikan sa maestra, gikan sa eskwelahan, sa mga bata namo. Ako kay siyang natabang sa feeding tungod sa mga panginahanglan sa mga bata. Aron mahimsog sila, aron kon makusgan ang bata. Salamat kay sa inyong paggabay sa among mga bata sa ilang timbang, sa ilang nutrisyon. Sa eskwelahan, natay teacher nga in charge sa ana. Dako kay sila katungdanan, dako kay sila og tabang. Kay pinaagi sa teacher in charge na mo na siya mga gitawag og mga advisors. Ang advisors maoy mukontak sa ilang mga ginikanan mo tan sa mga bata, sa itong bata nga angayan, ibutang isunod ang inyong programa. Muna dako kayo og katungdanan, dako kayo og sakripisyo ng mga tao, ng mga teachers nga naadri na nagpaluyo sa kahapsay o kalipay nga mahatag ang feeding program sa DepEd. Isa pa dili gyud siya ingon na matawag nato o basta-basta kay additional ni siya nga burden, additional nga trabaho sa teacher. Apan tungod dahil kay teacher, kila gyud ginabuhat kay para man sa itong mga kabataan o para man pud sa kalabuan sa tanan. Tibok Council sa Barangay Hinaplanon, ang Kapitan Nick Chavez, nagpasalamat sa inyong pagmugna. Kabulo ko dili lalim ang magpakaon sa bata. Sa pag-prepare lang daan, yan lang kabulutang limpyo, tanan, ang unta magpadayon kini sa DepEd nga project para sa kayuhan sa mga bata. Ma'am Abdurang, daghang kay salamat.
Nalipay kami nga ginikanan nga naapil among mga anak sa inyuhang programa nga makaayo sa lawas sa amuang mga anak. Dako kay kong kalipay nga usa akong anak sa beneficiaryo ani nga feeding. Naapil ang akong apo. Ganahan daw siya mga prutas, gulay, gatas. Malipayon ako nga isa akong anak nga napil aning feeding program. Ang among nadawat nga pagkaon kay orange, apples, talong, sayote, okra, mga gatas o mga saging. Usa sa nadawat nako mo ang gulay, prutas o gatas. Mga pan, orange, apple, gatas, gulay, pan. Gulay, prutas, pan o gatas. Gatas, prutas, pan o gulay. Orange, apple, bread, milk, dami kaayo. Orange, apple, milk, dami kaayo. Apple, gulay. Para ay, ano ba? Orange. Ganahan kay ko sa mga pagkaon, dami kaayo. Ang epekto ni ini sa akong anak kay makaayo sa iyang kalawasan ug makahatag og pangbaskog sa iyang lawas. Sila active, additional nga sustansya o kahimsog sa bata. Hinda ko ang akong anak o nahimsog siya sa sakto nga pagkaon. Dako kayo siya po, epekto nga matabang. Una sa tanan, makahatag nyo siya additional nga timbang. Kay mao mo yun ang focus sa DepEd nga timbangon ang bata. Sa una, katong na face-to-face nga timbang jud ang bata kung nabadjud siya improvement. Dako ka siya tabang kay diin naghatag sa usak-tusak na dugang nga sustansya kay kabalumanta sa kalisod labi na sa karon sa pandemic nga panahon nga wala kayo sa atong financial support ng isa ka pamilya. Dako kayo tabang ang feeling labi na ang gatas kay ang gatas kompleto na siya. Kabalugid ta ang bata kailangan siya minom og gatas. Taong sakto ng mga gulay, maski tuod na pandemya, dako kayo tabang ang nabuhat sa DepEd sa mga ginikanan maupod sa mga kabataan. Ako ikasulti ninyo among silingan, proud kay siya, nakapangutana ko sa iyangan nung nidako ka ni Tambok and siya, Nay, usually mga bata tawag sa ako is Nanay Kagawad, and then ingon siya, isa ko sa nakabenefit sa feeding program sa Tambok Central School mo nang nalipay iyang mama nga nidako iyang anak naka at least daw at ang bata mo eskwela aslabi module di ba mag-answer wa sa balay walay gitrabaho at least na sila gikaon. Gusto kaayo mi nga mga ginikanan nga ipadayon kay makatabang sa amuang anak ug sa amua. O ipadayon pa nga programa aron dagan pa ang tabangan. Daghan kayo o pamaaging mga inganyo nga ipakita siya nato nga makita nato sa tuang komunidad ang possible nga result na makita siya nato ang mga bata nga daghay nalipay daghay ginikanan nga gakuha yun sa supply buti nang hinahanglan daghan bata nga nag-improve sa ilahang itsura sa ilahang timbang sa ilang kusog walang daghan po nato nga makita nato ang mga tao nang tinapangay sa isa komunidad o sa school na po tayo mga ubang itawag po nato o mga stakeholders o mga parents nga andam po mo suporta sa eskwelahan. Magpadayon unta mo og sustento para sa among mga anak ug sa tanan estudyante. Salamat kaayo sa nagdumala, more power sa mga member aning beneficiaryo. Salamat ko sa tanan ng mga kadaguan. Nagtabang po sila sa mga programa ani. Salamat sa programa ani nga feeding kay na-suportahan ang akong anak o gusto pa ko nga mapadayon pa kini. Salamat kaayo sa nagdumala ani nga programa. Hinaot unta nga daghan pa ilang matabangan ani nga programa. Kung pwede karong tuiga magpadayon ka na sa paghatag ninyo feeding sa mga bata, especially atong malnourished nga mga bata. Pagbalikon ako dagang kay salamat sa tanan teachers nga nagdumala sa nag-prepare. Sud kay ni nga trabaho kay ang prepare sa mga bata importante kaayo nga ang naa mahatag ang vitamin sa mga bata.
sa pagsugod na ko sa feeding akong anak since grade 1, na-appeal siya kay underweight siya. Sa pagsugod na mo, lisod kaayo may kay kakahoy pa mi dayon. Tila rami ka mama ang balik-balik, ang uban, dili na sila mo lahutay kay sa pagtanaw nila, dagko kay tawa, kaldero. Pero sa ako kay ni-effort ko kung sa akong anak nga wala ko na niyang timbang kay akong anak. Gamay din siya sa grade 1 pasyahan to niya. Abot siya o grade 6. Naalang yapon ko kay willing jud ko nga motabang bisan sa kalisod nga na ni mga panahon nga kamera ni ma'am one-on-one kay wala yung mga mama pud nga mula hutay yun na may mga nakaw ang akong kauban since pito ra jud mi ko makatong ilahutay dayon ay mga bingkil-bingkil. Pero tungod si Ma'am Aldura kay may siya mo dala sa iyang mga feeding staff, na-train yun niya sa dili na mag-isip pa yung trabaho, tinabangay. Usahay tayo ng mga kamera ni Ma'am one-on-one, nakaya ra yun na mo nga. Ako sa silong, si Ma'am sa taas, tapos ako pa magluto, rin mo assist sa ko ni Ma'am, si Ma'am mo assist po sa kuha, no? Ano na tinabangay namin. Pero kay maayo man si Ma'am mo dala sa feeding staff o sa iyang pagdala yun sa feeding, muna ako willing jud ko nga sa ako yung kagustuhan nga. Mutabang jud ko, isa nga ako nga until na grade 6. Pero ako, nagpadayon gihapon ko pag-volunteer. Hangtod nga, naabot yun ako na grade 6 until now na feeding o gatas, naalagihapon ko kay nga no. Ang ako nakita, ganahan po ko mutabang nga tinasing-kasing. Kaya ang mga bata, ganahan po ko nga nadagpo po na ilang timbang nga, muswag po sila kay usagod akong anak. Kung na nga, hangtod karon kung na mga kuan si Ma'am, iya kong tawagon, willing jud ko nga mo anha. Isag wala ko'y sweldo sa tagaan na ni pagkaon, snack, okay na dayon. Tapos, ni December, taga ko'y balipay ni Ma'am na may party-party. Pagtapos sa feeding, adto may mga laing lugar, dahilaya, pakanon yun may sakto kay maura man yun na yung katabang sa mo. Pero kami, wala yun yung mag-apas na tagaan. Sweldo, pagkakaon lang, isa na yung mga intrigue, amo lang yun ang i-fight. Salig lang yun sa ginawa nga. Mahuman din ang feeling sa iyang may pagdala, nasulbad na tanan. Hangtod karon, naalang yapon ko bisag ako na grade 7 na. Kung niya ko tawon, willing jud ko mamuduol. Kaya nga no, tungod sa iyang may pagdala. Kung minsay sa mga mama, kung kinsa to silang willing mo tabang sa kinasing-kasing, bisan tuod sa kakapoy, ako nakaagi na jud ko stress niya. Sa mga mama lang pud nga willing, nga magsinabtanay lang pud ni kay naamay mga away-away. Na human jud gyapon na mo. Hangtod nga kami usay tulo, usay duha, kaya ang uban dagang reklamo. Pero kung gusto lang yun mo mutabang, kay part sa atong mga anak, ato pong mga anak, ato pong i-train nga sa pagkaon, na dili usik-usikan, para wala ko ilang timbang. So until now, kay ganahan man dyan ko, bisag wala akong anak yapon na, wala nag-graduate na diri, bisag COVID. Kaya nun si Ma'am, kung nagkinalang kag tao, tawagan lang ko kay willing po Ma'am. So maura po na akong pasalamatan ni Ma'am nga. Sa iyang kaayo nga may siya mudala sa mga mama. Tungod sa iyang naabot siya sa Panginoon, kami na-train po niya sa iyang pamaagi nga kami na-train po sa among mga pambaasan nga dili po ni magpalabuanay, magtinabangay o sa school po. So thank you.